Gawa sa pagpatuman sa kahap sa Ugkalinaw, nining gipatuman karon nga enhanced community quarantine, buhatag usab ang ayuda ang kapulisan sa katawhan nga protektahan ang sa COVID-19 crisis. Kini ang commitment nga gilagdaan ni sa PR7. Ano ang report? We come together in this occasion to pledge our allegiance to the government to help carry the burden of every Filipino in this difficult time. Ang kapulisan sa rehiyon is si frontliner milagda og manifest of support ngadto sa presidente ug sa ilang labaw sa Philippine National Police. Kini isip pagpalambo sa ilang serbisyo nga ihatag ngadto sa mga tao nga napiktuhan sa gipatuman nga enhanced community quarantine. Gani daghan ang nagkinahanglan karon og ayuda, ilabi na ang mga basic needs, di number one ini ang pagkaon. The government and the Filipino people to rise above the challenges. Our personal funds, especially from our salary, to the government in aiding the needs of the Filipino people. Ang kapulisan ang nanguna sa pagsiguro nga mapatuman ang mga lagda aron mapugan ang pagkuyanap sa virus. Busa, gipaligo nila ang commitment pinaagi sa paglagda dili lang sa suporta ngadto sa Pangulo kundi sa padayon nilang serbisyo. Isip mga frontliners gikinahanglan usab nga mapalig-on ang ilang resistensya pinaagi sa vitamins nga giapod-apod mismo kanila sa ilang labaw nga si Police Brigadier General Ferro. Ang commitment sa mga frontliners ang ayan lang at tugbangan usab og kooperasyon sa katawhan. Kini tungod kay alang ra kini sa kaluwasan natong tanan. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.